gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Ang mukaon ni ini nga pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Bagakon ka! Unsaon man yung pagpagkaon sa unod telegramo? Sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton ug kinabuhi. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Nagmula sa lupa, magbabalik, naghusa ang buhay mo sa lupa nagmula. Mga kasama, kumusta? Ano sa pita nining bala ang mga adlaw sa Semana Santa? Sa mga adlaw nga dili lang sa paghandom sa pagpasakit sa atong Ginoong Hesukristo sa krus alang sa atong kalawasan. Matungod sa modernong panahon, ingon tang wa na kayo mahatagi og bili sa kadaghanan. Nagani kini gihimo ng usa ka higayunan o selebrasyon alang sa pagtagbaw sa tawhanong kalipay o kailibgon sa mga butang na kalibutanon. Kamauntag kini ang mga adlaw sa pagpamalandong ug pag-usisa sa tagsa-tagsa kakagalingon kung ang atong pagkinabuhi nahasubay ba sa gugma o kabubuton sa Dios. Kini mao dugukan nining pinalahi nga sugilan. Bugti sa sala. Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan dahil tayo ay Happy wedding anniversary ninyo ni Daddy Ramil, ma'am. I love you. Thanks, Mark. I love you, son. Happy wedding anniversary ninyo ni Daddy, Mami. Padaksa og pahagka ko, Mami Cynthia. I love you, dear. O palagi si Daddy, ma'am. Happy naman 6. Bitaw, Ma'am. Ting traffic na raparon. Unsa pa to ang oras sa maabuti ni sa syudad aron mga on sa gawas sa pag-celebrate nato sa inyong wedding anniversary ni Daddy. Ready na to. Si Daddy unya ninyo mo'y pangutana, okay? May busina. Yes! Si Daddy na ron! Unya, sa pangainog kaya diha. Let's go. You know, Cynthia, Han, every wedding anniversary na to, mag-recall ko sa una during our college days. Sa nalinguha pa ko nimo, isnab di ko nimo pirmi. Ang nahibawan mo na kaadtong nga time when ako'y boyfriend. Sige ka man lang gihapog samok. Isa klase mi, magsige kag atang doors pultahan sa among classroom. Magsige kag paatbang. Maniya, kung wa pa to na ko himo, abi, kung wa pa ko magsamok nimo pirmi, mapansin ka nimo nga akong kagwapo. O mainlove ka ka na ako. Di kita magkadayon kung wa ko patubuhata, di ba? Hoy, Nyor, correction ha. Wa tabi ka gi-accept atong nga time kay di gwapuhan ko nimo. Nga na-in love ko nimo. Sa kalagot lang to na ko ni Tami nga akong BF. Na itong tungorang may laing girlfriend. Kaya kung di pa tungod agto, di ko nimo, no? Kuy, kasakit ha. Nga nung sakitan ka man, nga wala tinuod. Nahibaw ka ginarnaw, ba? Nga sa ato pa, until now, lang pa naghapon to ni Mustami. Hilong, uy!
Anong ba man ni ato isgutan? Fast is fast. And I hate him. Laybaw ka gid-anak. Ay, ko kasuko gud. Samot ka ba kagwapag masuko ka? Sus, hello eh. I love you, Cynthia. Han. Gara, babe. Hawa ko na diha ang bangon ko. Siya ba? Anniversary ron na to. Big, ay lagi gara ba? O no? Pasang di ilang ko. It's about time na manghura na to si Marco si Shaira. Ramil ba? Saan ka? I love you, Cynthia. Honey, I love you too. Cynthia. Ay, Tuhan. Excuse me, sir. You need to see us in our office. Dili ko maka-entertain mo din sa phone. You need to come to our office and present your business proposal, okay? Oh my God, bigtit subutan. Telepono eh. Konsel, kinsakan. What my name may appear? Yes? Tanawa. Imog yung kong ibaylo ni Ramil. Nagmatag ka lang og morning, Cynthia. Tami? Ikaw ba ni? Oh, thanks. Kay nakaila kapag ide sa akong tingog, Cynthia. Now, Saan mo sa pakibawas konsel number? interesado ka masayod kung nga no naibaw ko sa mong number, but dili ka interesado sa kong giingon nga nagmatag ka lang og morning. Tami, ayaw kong ingla-inis pa kumedya, ha? Busy kay ko doon sa office. Pai, dagan ka kong gitabaho. Nga sa ato pa, ibaylo ni mo sa imong work there sa office ang pagsaksi mo unta sa pagluib ni Ramil ni mo. Ha? Unsa buot na mo ipasabot? Gusto kang akong klarohon? Mailaing babae si Ramil nga imong bana nga imong ibaylo na ko. No, dili na tinuod. Dili na tinuod. Ramil, nahadlo ko nga masayran sa akong mga ginikanan nga mablos ko. Ug ikaw nga dakong minyo ang amahan. Daisy, makapila na ba kapasabot ni mo nga? Bisa ko siya may tabo. Dili tagyo kapasagdan. Pero Ramil, Gusto na. Mahal ta ka. Ikaw ra ang nakasabot na ako. Ikaw ra ang tinud-anay nga mihatag na akong pili. Mo nga may tabo nang may tabo, unungan tagyo ka. Dili ta kapasagdan. Ramil, Oh, Kredit. Ang nag-deliver na rin sa pagkaon ng atong gi-order online. Dali, atong arion kay naibaw ko nga pareha sa tagigutom. Tapoy na ang luha. Abi pa lang sa nag-deliver, gaway ta. Anyway, nagbayan ta ka o gakos kong hawak ka. okay. Mga animal! Salbahis! Oh, Cynthia? Patyon ko niyo mo kami, Ramil! Patyon ko na! Cynthia! Cynthia! Han! Buhis ya! Buhis ya! Sa iluwa ko ninyo, Mark. Sarah. Natintal ako. Ayaw na ko padunggan na ni mong wahinungdan nga rason, Ramil.
Ikaw, tika. Oh. Gitawag lang ko ni mo, Ramil. Huwag ka mo tawagan akong daddy. Huwag alang sa unsa pa. Kipakauwawan minimo nga imong mga anak. Kami si Shaira. Si Mami Cynthia. Kami nga imo untang pamilya. Mark, sana, utang mo't paminawaw ako. Sa gikaingon ko na. Wala ko yung pamation pa nimo. Sarah, anak. Ayaw siyang pamatiya siya. Kiwa sa inundan ng pagkamahan. Gikubahan niya nga itong pamilya o nga itong utang pagsali kong pagtahon niya. Sarah, please. I'm sorry, Dad. Ikaw rin nagtudo na mo nga malayo mo. Ikaw ra. Sarah. Magkabiyak ka na. Kay bisan to, ikaw mo'y nagpatuko ni Baya. Dili mi makapadayon ni Saira ni mo. Dili o dili na! Andot, sa ibot pasabutan ni. Nganong wala ang mga butang Daisy. Hayan siya. Sorry, Sir Ramil. Nga doon nagyut ka kapin ka oras nga nagkabiya si Daisy din sa bahay nga imong abangan pa rin niya. Muuli ko nun sa probinsya. No. Bili, dili na niya angin buhaton ni Daisy din ako. May anak siya ug may umaabot naming anak. Na? May nagdili tinudo ni Daisy nga giingon nga ipakuha ko nun niya ang iyang gimabdos. No. Unsa? So, wa ka rin trabaho? Kay gitaktak ka mga sa iyong kumpanya tungod lang sa pagkulga ni Cynthia nga mag-iskandalo sila kung papadayonon kanila sa pagtrabaho rin. Huwag ka mahimo, Bro Jake. Naglikay lang ang company. Kay kanhikauban ko man usab si DC dito. Sawa pa siya muundang sa trabaho, human malambigit ako. Pastil lang. Unsa man ang kinabuhi mo, bro? Gaba na nin ako sa kong nahimong sa kong pamilya, bro. Gaba na ni. Wala ko mag-expect na bubalik ka pa din sa bahay. Huban sa imong pagguba sa itong pamilya. Nagbasol ako sa kong nahimong, Cynthia. Pasilo ako. Wa kay pasaylo mo paabot ako. Ug ayaw ko tawag han. Ay hilas. Ludoon ko mamati ana. Wali ko ikatungod, ma'am. Nga mo hingilan ng dili mo papuyo ni Daddy din sa bahay. Kay wa ko'y natampo ini. Siya may nagpatukod ini. Mark, hain si Sarah. Pasaylo ako ninyo utang bot. Gibasulan ko lang akong nahimo, please. Makapuyo ka din kay imo ni Bay. Apan wa kay mapaabot na pasaylogi ka na mo ni Sarah nga ako manghod. Wa ug wa gyud.
May sakit siya. Nanginahanglan siya nato. Ato na lang siyang pasayloon. Ato siyang ipa-check up sa doktor. Ayaw kipagbinuang siya. Humanta niya pagkawawi og human niya giguba ang atong pamilya. Ang atong kugmaon, ang tanan na to. Maluoy og mo ila ka pa niya. Pero Brad, naingon man ta ini. Bisan magkinaon sa ato gyapon siyang amahan. Gusto na. Ayaw na kong padung ka, anak. Oh, ato bitaw siyang amahan. Pero giyon sa mata niya. Giyon sa man niya pagguba ang atong kinabuhi. Ha? Giyon sa man. Tubag ako! Giyon sa man! Brad. Igo na tingali kag gipakaon ta siya din eh. Angay lang nga maingon siya di anak. Kay iya ka ng tinuyuan. Angay lang nga mag-antosab siya sama sa kasakit nga atong giantos. Isip bugti siya pagguba o pagpakawaw na to. Pero Brad, hangtod ka no sa aman siya mag-antos. Hangtod ka no sa aman. Hangtod nga mamatay siya. No. Naibaw ka ba, Cynthia? Gantod ron. Mahal ko gihapon ikaw. Bisan sa kadugay na sa panahon. Bisan tuod nga si Ramil ang imong ipili, kanhe o dili ako. Ug sayod kong wanay paglawom nga magkauli mo. Tungod sa nahimo niyang sa ninyo, Cynthia. Mao nga, hataki ko og hikayon na. Nga akong ikapamatuod nimo nga mahal ko Husto na. gihapon ikaw. May mo ba? Ayaw nagdugangi ang among problema. Hapit na masulba rin niyang problema din eh. Kaysa tanaw na ako, hapit na mamatay si Ramil. Gumikan anang iyang sakit karon. Nay, tanaw. Nagtanaw siya nato. Ito milingiw. Bibiya. Usa pa, dili angay nga matipon siya ninyo. Tungod kay masakit to na siya. Tingalig, moabot ang higayon nga magmahay mo kung matakdan mo unsa ka ng iyang sakit karon. Lakip na hinoon mo, maamong sa gaba nga iya. Makalakaw ka na, Tommy. Oh, Cynthia. Makalakaw ka na! Bye, Cynthia. Tawagin lang ko kung dili ka na busy aron nga makapanuroy ta o ba nila ni Mark o Shara. Ginoo ko. Magkasakit. Magkasakit din yung bugti sa kong nahimong sayop. Nasayod kong gaba na kining tanan nga kong giantos. Pansubra na kay kining kasakit nga akong gibati. Ikamatay ko na kining Ginoo. Dugo. Diyos ko. Dad! Dad! Shara, ay pandulo! Dugo! Ayaw pagdulog na batas dahil ka sa sakit.
Oh, dali. Andam ng lamisa, Cynthia, Mark. Mga ulat ha. Ayun si Syra. Walang yun mo ban. Sorry, Uncle Jake. Wa pa maabot si Syra sa bahay kay klase niya. But ako na siya nga gitawagan. Mo diretso na siya din after sa iyang klase. I think mga oras siguro gikan karon. Yan na siya. Mao ba? Bitaw, salamat kay wa ko yung pakiasa sa kung pag-ibita rin nyo din sa bahay. Pero kamo pa man, Mark, si mami mo Cynthia. Mo ulan sa pagpangaon. Kaya andam naman lamisa. Jake, wa man lagi kailangan bisita. Bitaw, Uncle Jake. Mingaw lagi. I thought nga, daka mong bisita. Ang tinuod, Cynthia, Mark, dili lang kining okasyon na ang rason nga gi-invite ko kamo din sa bahay sa inato nga salo-salo. Ang usa sa pinaka-importante nga rason nga nung namugusyo ko nga dili ko yung pakiyason sa pag-ani. Kana tungod ni Bro Ramel. Oh. Cynthia, nagkinahanglan si Ramel ni mo, ibubana. Kung inuman usab ka ni mo, Mark, ngayang anak. Kaninyo ni Syra. Igo na tingali ang mga pag-antos ni Ramel uban ninyo. Bugti siyang naimusa ninyo. Dili ba? Wa sila ang mga paryente din sa ato. Nasayad ko mo ni anak. Kamura mismo ngayang pamilya. Maantos niya ang tanan mato niya. Apalo sila ang gihangyo o gipangayo ninyo. Ang inyo ragid kuno nga pasaylo. Sa dili pa kuno siya mamatay. Jake. Uncle. Gibasulan na ni Ramil ang iyang nahimo, Cynthia. Mark. O gusto na in town sa inyong pagpaantos niya. Unsa? Siya among gipaantos? Dili ba kami may nahimong biktima sa pagluib na ako? Sa iyang pagguba sa akong pag-asawa o sa among mga anak? Libar ko ni Syra. Kung ka rin siya'y among gipaantos, Jake. Unsa ni Krasias minuang, ha? Unsa? Mangutan ako yung duha. Kung wa na ba kami gugmaalan niya? Kani mo, Cynthia, isip niya asawa. O ikaw, Mark, isip niya anak. Kung sa pa magklasiyas pag-antos ang buti niyong masaksihan, ngayang antuson. Unsa pa man. Uncle Jake. Si Syra. Hello, Syra. Mami! Nausa ka. Nausa ka. Nando ka. O saan ito mo ha? Syra! Nga no, Mami? Cynthia, nga no? No, si Syra? Syra, sulti. Unsa dito mo ni mo? Wa na si Daddy Ramil, Ma'am. Patay na siya ang akong naaptan na rin sa bahay. Unsa? Patay na si Daddy Ramil. Opo. No. Unsa, Mami? God! Dili tinuod mo. No! Dili tinuod mo na, Daddy! Ano ang di mo gusto? Huwag gawin sa iba. Nganong lisod man alang kanato ang paghatag og pasaylo ni bisan kinsa nga nanginahanglan ni ini. Ni bisan kinsa sa mga matuod nga nagbasol sa iyang nahimo. Kinsa man ka kanato ang walay nahimusa. Ang ato ba mga pag-aanto sa kinabuhi
mao ang bugti sa ato mga kasalanan. O di nila tapos kini pinalahi nga sugilanon para sa ato pagpamalandong nini mga adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, bugti sa sala. Sinuwat ni Glenn Pino. Soundman, Clint Garing. Spinner, Ariel Mancao. Recording technician, Lloyd Cabiana. Direksyon, Dino Birungan Eliseo. Mga kasama ang inyong nabati o salamat kini kasugilanon apan dili kalimod nga kitang tanan. Nakasinati usabog ingon ini taliwala sa atong pagkinabuhi ning dangog nga kalibutan. Apan sa dili pa, ani ang mga artista naghatag og kinabuhi ni atong sugilanon garon. Sa papel ni Ramel, Direktor Ray Arellano. Cynthia, Miss Monica Manlanat. Mark, Direktor Randy Suson. Shaira o sa papel ni Daisy, Miss I. Ingrid Bertudaso. Jake, Ricky Bangis Garing. Tommy, Direktor John Puhanes. Hangtod sa sunod nga higayon pohon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pag-amping, mag-ampo lang yun kita kanunay, ug liguno ng ato pagsalig sa Ginoo. Mayong pagpamalandong nining Semana Santa. God bless us all.